karadyo ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. O kung gikuha ni sa amahan, bayo noon. Aron dili na maglabad ang akong o sa pag-atiman sa bata. Makalagot o bata Manong ito masagkitos tanan, oy. Si Kent ang kinahanglang mapasabot ako sa tanan. Dili ko niya mahimong si Batan. Kinahanglan dawato niya nga. Dawato niya nga, dili siya nga amahan sa bata. Hans, kasal na mi. Asawa na ko niya. Busa iyan akong obligasyon. Bisan kung unsa pa'y akong sa niya. Oh, ikaw. Kinahanglan tabangan ko ni mong mapauli din si Kent, Hans. Parehas sa problema, Claire. Sa iyis ang kinahanglan ako makita. Yampag tumbayhana. Salamat ka nakatog na ang bata. Herman, ayaw lang intaon pagsaba, ha? Maglaba ko si mong lampin. Gwapo man di ay kabisan kung itom ka. Taas kag ilong. Ay, yabag ang imong inahan nga. May baliwa lang nima. Elisa. Ay mulakaw ko ha, wa kay itugon. Wadto ko sa lungsod kay doon ako'y paliton. Lo, palitin na lang ko ang mga gamit sa bata. Unya, ilang palihugpod ang gata sa bata. Ay, sige. May kwartalo, oh. Sige. Magpalit lang sa konsumo ni mo. Eh kung mo pa ulit din sa Sir Hans, dili ba kung magkaatiman ni mo din Sige, lo. Nangason? Bumalik ako sa sir. probinsya. Kung manawag sa iyis nimo, sulti siya nga magpaabot ko niya sa probinsya. Sir Hans. Dili ko niya mahimong likayan. So ilang sa pagtawag, sir. Basin busulti na din siya ni mo kung hain siya. Kinsa naman sa ning nanawag? Oh, si Hans man din ning nanawag. Dili pa ko ganahan nga makiksulti niya. Bahala na. Dili lang gid ako makiksulti ni Hans. Mas maayo nang mamising na lang ko siyang kinapuhi. Tingnan ko siya mo tubag. Ayaw na lang po sa Sir Hans. Ako lang unya siyang sultihan nga nagsigi kag pangita niya. Ha? Sige, wala ka na ko. Ay. Hans? Asa man ka? Mapaulan ako sa probinsya. Doon lang ko yung atimanon dito. Hans, tabangin taon ko sa pagpangita ni Kent. Claire, sa ako nang gikaingon, mag-iyahay na lang taog sulbad sa itong problema. Hunahunaan na lang diha. Hunahunaan na lang diag maayo kung hain ka si Kent magkaroon magtago. Sa isa ang unahon ko sa pagpangita, Claire. Di ka sa gawas? Ayaw ka bala ka ng Marta. Pagkarugikan din kung doon na may mga tao nga napaingon. Hinuon sab. Dili sa maayo gud nga magsigil ako pundusod. Sige. Ikaw good. Ay, muadtoon ako sa lungsod, ha? Na ako'y paliton. Sige nang. Kumusta na ka sila sa syudad? Si Ayasa. Hain mo kasi karon. Nahibaw na baka siya sa akong problema.
Bisan mo saon. Bisan mo saon. Magigilad Diyos, Claire. Mayo tingali nga mga ahoy ko para malingaw ko. Lolo Sam? Lo? Kain mas lolo. Wa man siya din, eh. Uy, ni ari ka din kay Hans. Uy, nagumpra di ka, no? Ay, oo, nangumpra, nagpalis sa konsumos ba eh. Ano man? Ha? Ano nangumpra man kagkonsumo sa inyo, lo? Nalibre naman ka din, eh. Kuan man god. Hala, masag kayo nga naon nga wa ko'y ibutang nga pagkaon sa bay. Ibutan na ganoon ang kinumpra ni mo, lo. Magsulti na ta. Ha? Unaan siya man. Nakita na ni mo si Elisa? Wa pa, lo. Wa ko mahibaw kung asa sa pangitaon. Mao ba? Mauna, lo. Sige na. Ibutang lagi una ng kinumpra ni mo, lo. Kay mamalihog ko ni mo kuha sa akong bag sa auto. Ha? Oo. Ay, nako. Ay, bus, noon nga akong kinumpra. Ay. Yun na, lo. Ano nagpalit mong kagatas para sa pasuso? Ha? Aw kuan kining ay gisugo ko ni Ilsa. Ay naa magud si Ilsa gon. Kahit lang miabot nagdag bata, nagdag anak. Pag una tao, Mao ba? Namin na des Ilsa, lo? ano man. Ay di pa angkan mao na mitago sa amo. Mao ba? Ay sige. Ako unang kwaon ang imong bago. Unya ako inihatod sa bayan para ni Ilsa. Dagam di mga kahoy din eh. Oh. Daan sa panghilak sa bata. Noon sa maning pagumangko ni Rosam eh. Dili man ang kapahilom siyang anak. Gibiyaan ang tingaling bata. Inday! Inday! Naan siya! Oh, naa si Lulo. Dili may mo nga makita ko na yan. Muhupo lang ko din sa kakuyan. Lawan na magamay din hida. May abot na yun siya! No? Ganun murag? Murag aksyon magtarantas, Lulo. Saan kayong kabalakan? Kinsa may miabot? Pasilan. Ayaw yung paggawas, ha? Nga naman, lo. Kisa matay may abot. Si Dudong Hans ang miabot. Unsa? Ay, bibalik na si Hans lang bahay. O niya, nakakita siya ni mo, lo? Oo, may hapit na ko sa dakong bahay kay doon na sa goy gidrop dito. Pero, ay nakurat na lang kung nga naan siya. Ay, dili na ko makaatas. Unya dahil, nakakita ba yun siya sa gatas sa bata nga akong ikumpra? Unsa? Nga naman, lo. Ambot sa Dres, nabus-bus manggod ang sultanan sa akong kinumpra siyang itubangan. Ay, misigagod ang iyang mata nga natanaw sa gatas. O niya, unsa may imong girason? Aw, pareha sa akong girasyon ni kitong Marta. Nga, na ang akong pagumangkon nga si Elsa. O niya, lo, mituo ba siya? Aw, ay may tuo man tingali. Ay, day, di na akong magdugay din niya. Ay, naan akong gipalit nga konsumo para ninyo. Salamat, ini, lo. Sige, o niya, mabalik na lang ko sa akong bahay. Di ako sa ubos sa bahay ni Lolo. May kasulti si Soda. Ay, sige. Mabalik na ko sa akong bahay kaya nagpaabot na ako si Hans. Hans? Naa si Kuya Hans na akong bahay. Ay, sige, andun ako. Ayaw paggawas, ha?
Diba sir, makita ka ni Dong Hans? Nang sa mas lolo. Ganun. Murag mahadlok man siya nga. Makita ni Kuya Hans ang iyang pagmangkon. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!